Good morning! Hala na, yung lauman na sa dagat na yun, oy. Wala ko tagas lagi. Ingabot naman dahil sa kuwan. Mamatay kayo sa dagat lagi. Mga kung tanom na mo na eh. At siya ba pwede dadon rin na eh. Di ba ko mabuhian og rose? Unsa na itanom sa rose na sig kaning kuan? Udlot? Di, si kanang guwang-guwang. Di kandaylin hong gitaman. Kaya sigamo pa tanon. Nabuhi na. Alauna pa nila ako gitay. Kalakay. Ang sila po makapul. Wala ko yung corona. Ikaw ang gusto din. Ayaw! Ayaw! Paano ko? Bas. Hindi ba? Ayaw, gulit yan! Paunon! Gulit na lang ito! Kung saan pa niya kagigulitan! Ikuran malas mga... Ah! Di ko pa daw! Ay, kinamos na eh! Ay, kinamos? Ay, sardinas! Wa naman daw, haira! Wa bagida, aman tingaling sayang! Magduha na magudtusod. Kaduha ba ito nagbihon na. Wala, oh! Ano ha, dito nagluto? Wala, ay! Wala! Ayaw! Gana na ba? Kaduha lagi. Unsa man kantor magipansitan. Plus ko mo, ikaduha na nagbihon. Kaduha sa nagbihat. Aw, sana ba di ay. Okay. Gime. Kuan ako dailin gituwa na ko dailin katuwa. Tungdin sila. Ito, sa aking paningi. Wala mo. Chi, unsa nang imutan ante, oy? Diyos na. Blue. Yeah. Sus na. Oy, tambaw ka nag UTI. Amang ko yuti ay. Una si da, arang puwa ha ihi. Mama. Kaulit man big mga kuha. Ah, nagkinaon man nagchichirya, wa siya nang hatag. Bakit na? Ikaw ba? Ano si Jo? Nag-live ka dyan? It's not live, it's video. Dito naman na talaga eh. Huh? Tanggal, sabi? Sabi siya.
Gidadan. Tanggalan sa ba? Kita tindak ng mga dali eh. Pakan, good pakyut nga natin. Nay, kaya na yan. Oh, naan? Gamaya na. Gamaya. Isda un. Oops, bye. Ayaw, Nick. Ayaw lagi, Nick. Paborito isda sa tambal isda. Discover daw ko na siya. Bye-bye. Dagan na magpa-interview. Ulbida na nakita na itong mga naong tira ganiha ha. Oh, tusan. Ulbida na. Kita pa. Sum si Gino, yung mga waha man akong sultan pamutan. Okay? May nagsayaw sa likod. Nami ang pagod ay. Ano, manimog pagod. Ipakita nga tong aming Tubundod ako ng luto. na ismeng. Ay muli. Kalimot mo daw siya pangatag. Hapon. Dili ha. Ako ka ni aron di na magdamiro. Remote si inay. Pag may ibuwad na. Love mo. May tagay na si... Si Kuan ba si... Sisa. Si Gulpi, tagay na. Si Gulpi, abi ko... Si Bo. Puyo pa nga sa iring kay Chinese. Oh. Chinese mo na si Waki Yeron. Nakalat naman. Mga linggo tagdagat ba? Ano si Gino? Kanigaw talay? Ay, lagi bang uwaguan? Katawa-tawa ka na buwan ka. Jumbo. Ang hukas pag ginubuan. Hey Jen, isa mo kita mo namatay. Saman. Sinuto ha? Oh, si Mewto. Si Mew o si Gold. Buang. Ikuha ang kanina. Cut! Director cut! Bawat lakad mo lahat sila napapatingin di mawa. Lumingin ka. Saya na rin. Nama na kada Nick? Apa din? Bukan ka na may video. Kaya dyan eh. Bala ka ba? Ito pangukad. Grabe mga kadino eh. Paliog, Jen. Kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Look at you, girl. Ang ganda-ganda mo. The way you smile, leave behind. Walang iba ito. Pag lumingin to, may jambo to. Wait a minute.